Sa tuang mga kaigsunang Muslims dinhi sa di lang sa Digos City, di lang sa probinsya Davao del Sur, kundi sa kanatibuk ang Pilipinas ug sa tibuok kalibutan, ato ang gi-celebrate ang Eid al-Adha, no? Kani siya mao ang isa sa pinaka holiest gitawag nga occasions in the Islamic calendar. Nagsugod ni siya kagabi August 11 tagabi, no? Unya mahuman po ni unyang gabi sa August 12 karon nga Eid Mubarak o Eid al-Adha, no? Kana bitong Eid al-Adha, kung mo greetings ka ana sa kuan, Happy Eid, no? Or Happy Eid Mubarak, no? Kani siya mao ni ang pag-greet nato sa mga kaigsunan natong Muslims diri. Gani sa ubang mga lugar mao po ni ang pilgrimage nila, no? Nay ubang lugar nga gitunong po nila ang Hajj ko nila, no? Gitawag nilang Hajj pilgrimage. So karon ang ako walang greetings sa tanang mga Muslims kay karon ilaha maning holiest occasion sa ato pa more on Thanksgiving, especially prayers nila nga unta mahimo nila, makabot nila prayers nila ngadto sa sa ato ang Allah, no? So maingon na lang ko sa ilaha nga sa mga kaigsunan natong Muslims, may the occasion of Eid al-Adha may bring a lot of happiness in your life, and may you enjoy this festival of joy with all your close friends and family. The day may fill your heart with joy. Happy Eid sa tanang mga kaigsunan natong Muslims dinhi sa atong syudad sa Digos. Eid Mubarak.